Duha ka mananagat ang narakpan sa kadagatan sa Samal Island human migamit og pukot nga makadaot sa marine life ug nanagat atol sa closed fishing season. Nasikop ang usa ka 45 anyos nga lalaki nga taga Samal Island ug 44 anyos nga lalaki nga taga Davao City dihang nanagat sa kadagatang sakop sa barangay poblasyon sa Kaputian sa Samal Island pasado alas 5:30 sa buntag niadtong Biyernes. Sumala sa Davao Maritime Police Station aton sa ilang seaborne patrol operation. Naaktuhan ang duha ka suspek nga nanagat nga walay permit ug atol sa closed fishing season sa riyon. Ang closed fishing season mulungtad pa hangtod sunod bulan. Gawas niini migamit ang duha og ring net nga usa ka klase sa pukot nga makadaot sa marine life. Nakumpiska gikan kanila ang motorized fishing bangka ug ang ring net nga ilang gigamit. Mag-atubang ang mga sospek o paglapas sa Section 86, Section 95 ug Section 100 sa RA 10654 o ang Amended Philippine Fisheries Code. Wala na sila mihatag og pahayag.